Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga hingala dinhi atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bino adlaw na usab karon nga sa tarong adlaw mahigala Biyernes no pizza size na kini sa bulan sa Setyembre tuig 2024 no og padayon na karon si Brad Jose Marichan sa iyang pagkanta sa Christmas in Our Hearts og My Idea of a Perfect Christmas. Yan no. Gandahan kaya kinikantaha dyan ni kanay ni Mr. Jose Marichan no? Si Juma Chan yan, no? Kabulong may gala kini Jose Marichan pasingir-singir ani pero dakong milyonaryo ba ni tag-iya ba ning sentral no dito sa Kabangkalan no dili ni ordinaryong tao si Jose Marichan milyonaryo ba yan no si Jose Marie no lahala no o padayon usab kita sa ato ang pagpanganda maalang sa kining umalabot nga kasaulugan sa Pasko niya. Kami po manghigala sa among komisyon sa Commission on Migrants and Itinerant People. Padayon po binaganda manghigala no manang panawagan nato sa tanan nga mga coordinators nato dinha sa Commission on Migrants and Itinerant People sa kada parokyahan. No aduna day kitay orientation seminar no karong September 21 ari sa Maria Luisa Suites Inn no atong tanaw sa mahigala ha no adto kini pagahimuon sa Maria Luisa Suites Inn unya matud pa magsugod ang atuang kalihukan alas 8 sa buntag whole diocese kini mahigala no manahangyoon nato ang atong mga kaigsuunan nga may nahimong coordinator usab sa kanang Commission on Migrants and Itinerant People no nga padayon ang ato ang mga kalihukan no sawa man ato kano sige mo tagbo matag adjust dining kuanan ni ato dangining dugangan mga higala o kuan dugangan nato ni kining backdrop no so alas 8 sa buntag magsugod no ang ato ang tiba mga higala empowering Filipino migrants and their families through Migrants' Rights Campaign. Yan, no? So, muna nga, noon natin mga bisita nga mga rin, mahigala, no? Moari si Mr. Lance Velasco sa PMRW o igamanusab si Reverend Father John Mission nga siya maoy siya maoy kanang commissioner o sabso sa kining Stella Maris Philippines o igamanusab si Roger Manalo sa ECME CBCP Executive Assistant nga maoy mo discuss usab kanato kabahin sa the church response to migrants issues, concerns and challenges no niya po nga atong talahurong obispo ni ana mahigala no so bada nga gihangyon nako ang tanan nga mga kura paroko nga mo padala sa ilahag mga representative gikan sa ilang parokya nga mo represent sa Commission on Migrants and Itinerant People hala no may mudto na kanatong tanan no nya akong tibayaon usab og may mudto nga akong mga kaubanan sa Commission on Migrants and Itinerant People ilaban na gayon ang atong kini ang ato ang lay coordinator no diocesan lay coordinator nga mao si Sister Luz Estrelianes okay hala no may mudto na kanatong tanan mga higala ari kita manghigala sa ato ang CBCP News balitang simbahan ni ining kamudtuhon Bishop Emeritus Raul Martinez sa Diocese of kining sa San Jose no Diocese of San Jose de Antique no na nibiya na ni ining kalibutan o gani sa dili madugay ato na ilukwa na siya ibutang na sa iyang kapuhulayanan no si kanhi Bishop Emeritus Raul Martinez sa Diocese of San Jose de Antique na balita ang mahigala gikan sa Vatican Interreligious Dialogue
foster mutual respects, no? Sa to pa sa pagbisita sa atong talahorong obispo dito sa Indonesia, iyang matud pa iyang gipahimug-atan, no, kining interreligious dialogue aron nga adunay matud pa pagtinahuray sa bisag usa, no? Kaya ang atong talahoron nga Santo Papa tuwa day karon sa kining Indonesia, day mo paingon sa Estela sa kining mo paingon sa Timor-Leste ug dayon paingon diri sa Singapore, no? So atong iampo mahigala, no, ang kalampusan usab sa misyon sa atong talahorong Santo Papa didto sa kining Indonesia o padayugdog usab didto paingon sa Timor-Leste o kining Timor-Leste ug Singapore. Ayan, no. Nahala, no, ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Bayon ang atong mahigala, no, ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si San Eleuterio, no, pizza Biyernes karon mahigala, pizza size ni ining bulan sa Setyembre, no. Bueno, naila kini si San Eleuterio sa iyahang pagka-simple, no, yano ra kaayo, simplicity and spirit of Capuchin, where the matud pa distinguishing virtues of the holy man, no, nya chosen na nahimo siya nga pangulo sa Saint Mark Monastery, o niya refrain from all of kining form of vanity, and he is noted for his prayer life and penance. Sa karong adlaw mahigala gihinumduman nato si Saint Eleuterius or San Eleuterio. Ayan, no, nahala. Nang pulding, kumusta naman ka nung pulding? Ako dahil nga timbayaon mahigala og may munto usab ang atua nga agaw din na Kalumbuyan, no? Kumusta naman si Agaw Father, no? Si Agaw Father Christian Dorango. Kumusta na, no? Daghang kayo pong mga achievements ang atuang agaw din na, no? Kami Ginoong mga agawa mahigala, mga naadyoy ginagmay po niya na matud pa nahimo nga kalampusan, no, sa mga bubuluhaton pangsimbahan, no? Pero dili pa ni igo mahigala ang ato ang mga paningkamot kung dili kini tabangan ninyo, no? So we need the matud pa the support of the parishioners. Ayan, no? So are na kita sa second section sa catechesis, no? Catechesis Catholic, kini gitawag nato og COC, no, Catechesis of the Catholic Church. Ayan, no. Okay, ari ta CCC, no. Ari kita mahigala sa I believe in God the Father. Mo ni siya nga baon ni ang ato nga chapter 1 sa nasangkwit nga libro. No, matud pa, our profession of faith begins with God. For God is the first and the last, the beginning and the end of everything. Matud pa sa Isaiah kapitulo 44 bersikulo 6, mao kini ang giingon sa Ginoo, ang hari ug manunubo sa Israel. Ako mao ang sinugdan ug ang katapusan, gawas kanako wala nay lain pa. Nga sa ato pa mao di ay na mga higala nga diha sa atong credo sa profession of faith nato gisugdan gyud, no, I believe in God the Father, no. Sa ato pa gisugdan gyud nga pag-ila, no, sa langitong Amahan tungod kay matud palagi God is the first and the last, the beginning and the end of everything. Oh, klaro ba? So muna dahil, no? Unya, nagpasabot kini nga ang tibuok nga credo speaks of God, and when it also speaks of man and the world, it does so in relation with God. Nga sa ato pa, sa atong pagpadayag, sa atong pagtuo, malakip man gyud ang paghisgot pod sa kining human being o sa palibot, no, and everything, pero ato kanang gihisgutan in relation with God gyud gihapon. Kaya ano man matud pa, because the whole creed speaks about God, and when it does so, when it speaks of human being and the world, it does so in relation with God, no? Kung muhisgot ang credo og Dios o gihatagan pod og tao, gihatagan pod ang tao ug ang tanan tungod kay ang tao ug ang tanan niining kalibutan na dunay kalambigitan sa Dios. Ayan, no? So nga sa ato pa
kung maghisgot gani kita og Dios, di gyud nato malikayan ang tao, no? Kay unsa may gipakadyosan sa Dios kung walay tao? O yan, no? Di na mahimo ra siyang Dios og sarang usa, no? Muna nga sa kining Nicene Creed, dili lang kami ingon nga I believe, no? Kung dili mo ingon kita nga we believe, tungod kay ang tanang tao, we believe in one God. This confession has its roots in the divine revelation of the Old Covenant, no? Of the Old Covenant, no? Kaya sa Exodus kapitulo 6 bersikulo 7, niingon man ang Dios Amahan, dawaton ko kamo nya mga nga kaugalingon kung katawhan ug mahimo ako nga inyong Dios. O, sa ato pa ang ato ding pag-ila, ang atong pag-ila sa Ginoo nga atong Dios, ug Amahan, wala kay kini isalikway pod sa Ginoo, no? Malipayon usab niya kini nga giaksepta tungod kay batong basahon sa Exodus kapitulo 6 bersikulo 7, dawaton ko kamo ingon nga kaugalingon kong katawhan ug mahimo ako nga inyong Dios. O nga sa ato pa kini na atong pag-ila di ay ka sa Dios nga atong Amahan, nga atong Dios gikalipay sa langitong Amahan ug gani iya kining gidawat, no? To Israel, His chosen, God revealed Himself as the only one. No, matud pa sa kining Deuteronomy kapitulo 6 bersikulo 4 sa 5, hinumdumi katawhan sa Israel ang Ginoo ug ang Ginoo lamang mo imong Dios. Sa ato pa gipahinumduman gyud ang katawhan sa Israel nga usa ra gyud ka Dios. Muna nga adunay miingon nga we believe in one God. No, ano? Si Jesus Christ Himself affirms that God is the one Lord whom you must love with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. Ato kanang mabasa sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 29 sa 30. Namatod pa, mitubag si Jesus, mao kini ang labing mahinungdangang sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Ay ano, sa to pa even Jesus Christ Himself affirmed that there is only one God but three persons. Ano, kay siya usama pod sa kapersona sa usa ka Dios, no? Kato pa even Jesus Christ Himself affirmed that there is only one God, no? Pero sa atong pagtuo usaman tuod ka Dios apan tulo ka persona. Abi no ha, is the introduction pa lang ni, no, sa ato ang topic, no, kini bitang pagpasabot nato, paghimugat sa kining pagpadayag nato sa pagtuo. Hinahinay ra nato ning ipasabot mga higala ha. Pason masabtan ra gyud nato ni, no, kining kabahin sa atong pagtuo kay matud palagi ang pagtuo nato mao'y simbolo nga kita miila og Dios. Okay, klaro? Bilin din lang una kita kutob. Ako lang gyapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Don AA. Mga na milit na usab kanang ninyo nalangin ka nato ang Dios ug kagawas tanan. Mahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.